for today's video, may hapon ka na itong tanan mga katilo. Tawa to ang til na katil na magikan na to ang Lunes hantod karon si higda-higda. Tawa nahumok ng til. Nag-aaksyon gamay. Dari po do. Action po siya gamay. Nahumok gahi benta kay ni. Karon mapislit na. Nahumok siya. Kaniyo. No, gahi ba kani ha? Karon nahumok raw. Kani jud dari gahi gani gyud di ini mapislit pero karon nahumok na. Skay maayo no sira tag higda ani, sira tag kuan ani. Kay magamay man siya, makupos man siya, banto ra sira tag pangihi. Ay mo trabaho, magsikog lakaw-lakaw. Dako mo siya nun kay murag ang tubig ni ko gikan sa babaw, murag mapundod dire. Nang update lang timo mga katil ba kay bisag ako mismo natingala ko nga ninggamay akong isa ka pao. Unta tuloy-tuloy lang tani Lord. Tudong lagi ni maulian Lord. Kana lang. Salamat kayo. Bless.